Pamalandong sa pulong sa Dios sa kamuntagon. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo. Mga ingsun ko diha ni Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Aniya kita karon sa ikatulong Lunes ning bulan sa Marso, Marso 18-2024. Ang pagbasa sa Ebanghelyo karon gikuha ni San Juan, Kapitulo 8, Versikulo 1 ngadto sa 11. Tipik ug kabahin si Ebanghelyo nagkanayon si Jesus. Bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, maoy paunah pagbato kaniya. Mga kaigsunan, ang kamatuuran, mao nga si Jesus ang kahayag sa kalibutan. Siya ang manuluwas, siya ang katumanan sa mga panagna sa mga propeta. Pero ang mga Hudiyo wala midawat kaniya. Ang kamatuuran para sa mga Hudiyo mao adunay mga saksi, usa o duha, aron kapamatud-an siya, mao siya. Kining duha mo testimonyo mahitungod kaniya. Since Jesus was alone, what he was saying was not true. Ug kini nga balaod mao'y gi-apply sa mga Hudiyo, mga parisiyog, mga magtutudlo sa balaod ngadto ni Jesus sa dihang nagdala silag babay nga nanapaw. Mingon sila, magtutudlo kining babayhana, hisakpan nga nanapaw. Sa atong balaod, nagsugo si Moises nga ang magbuhat sa ingon kinahanglan nga batuon hangtod mamatay. Mga igsuon, hisakpan meaning na ay saksi o mga saksi aron kapamatud-an. Ang pangutana, sayup ba sila? Insakto sila, sumalat sa balaod ni Moses. Pero human law is not the same God's law. Onsa ang God's law, sumala ni Jesus, dumti ang sala o pasaylua ang makasasala. No death penalty tungod kay ang tao siyang pagkasiya, templo sa Dios o sama sa dagway sa Dios. O ganaa kaniya ang kaayo, kamatuuran o kaaniyag. Mao nga sa katapusang linya si Ebanghelyo, nagkanayon sa Jesus. Babay, hain naman sila. Wala ba'y nagpabilin aron pagsilot kanimo? Tubag sa babay, wala sir. Kon mau ka na, dili usab ako musilot kanimo. Lakaw na ug ayaw na pagpakasala. Mga kaigsunan, kininahitabo kay giingnan man ni Jesus ang mga Hudiyo, parisiyog magtutulo sa balaod, bisag kinsa kaninyo nga wala makasala, mao'y paunaha pagbato kaniya. Unsa di ang balaod si Ginoo? Ang balaod si Ginoo mao ang balaod sa gugma o kaluoy. Mao nga ang salmista nagkanayon, bisan maglakaw ako sa walog nga mangitngit, wala ako'y kahadlukan nga dautan, kay anaa ka man sa akong kiliran. Ako si Father June Bagyo Golisa, kasamtangan na assigned sa San Isidro Labrador Parish, Maigo, Lanao del Norte. Daghan kayong salamat sa inyong pagtanaw ug pagpaminaw. God bless you always. Sliced bread, dawata, ug kan-a ang pulong sa Ginoo.